Hello mga ka-DJ, mga ka-listeners, mayong adlaw, mayong gabi ka natong tanan, no? Karon di mag-upload sa taog drama nga mga aso ni Kuya Goliath. Gikan ni siya sa Lonelace kotong Sabado. Episode 1 to episode 6. Bayno di ta maglangan. Ang mga aso ni Kuya Goliath, The Magic Touch. O hinaot nga malingaw maning dramahan, no, mga ka-DJ, mga ka-listeners, o daghang kayong salamat no sa inyong pagkanunayong pagpaminaw. Mga bata! Amen ni Kuya Kuya! Kabutan ninyo ang mga bata mo! Iwat mo na ko! Hinay-hinay mo katawa kay masundan og langaw ang inyong baba! Asuhin na ni Kuya Kuya! Sige! Panglingkod mo paliog mga bata kay Dura ko espesyal nga asoy para ninyo gigan ni Kuya Goliath ninyo! Paminaw mo! Mao ni istorya ni adtong karaang panahon dunay agta nga usara ka buok ang mata! Migo, kay buutan ka man nga bata, na ako'y hatag nimo. Unsa man ni hatag na kumigo? Akong ihatag nimo ang akong tus-tus. Tus-tus? Og dito nagkasuod og nagamigo ang agtangaw sorry mata o ang buutang bata. Og unya pa yun? Uy! Kinsa man tong nangablit sa akong likod? Agba! Mga asoy ni Kuya Goliath! Ang butan na bata, malipay na dulang. Ang butan na bata, hinanay binangga. Sa pag-eskwela, si Teacher malipay. Mga asoy nga kay bulungan para nato nga mga bata. Ang butan nga bata! Ni tatay mo tuman. Ang Mga asoy ni Kuya Goliath. Dalikan ninyo sa RMM Production Center. Tatak! RMM! asoy ninyo ning sibanaw na nga naganuhan. Magic Touch! You are so beautiful. Of course I am. Can we be friends? Mommy! It's our sword! Maven! Ready? Ready! I'm always ready. Catch! Mommy! Oops! I miss it. Kapoy na mo eh. It's okay! Bobbies! Anak! Come here! Kita sa bang magpares og duha og badminton. Ikapuinas mami nimo. Daddy, unya na, nag-play pa ko. Di ka ginahang makiplay na mo? It's not that I don't want to, pero unya na lagi, mami. Ate Maybel, ate, apil ko play ni mo, please. Ayaw pa pangilabot ya, Maven. Dirty kay kag-hands. Lodi, mangkod. Sige na ba? Okay, sige na, good. Kulit kay kada. Oh, kini ang imo, oh. Mao ni ang i-play. Hello? Anong kinaramang eraser nga cute kaayo, te? Oh, di pa ka anak? Cute? Nya, mahal ba dyan na? Ang imong other toys, di ay. Kinida yung mga dolls. Ayaw lagi. Anak lang, good. Nya pa, oh. Smiley nga eraser. Flower nga eraser. Oh, dagan na ha. Enough na ha. Okay, uy. Thank you, ate. Wow, ninduta sa mga dolls, uy. Hoy, bata! Nagunsa man ka din eh. Siguro no, kawatan ka unsa no. Ug plano kang kawato ng ako mga toys. Mami! Daddy! Kawatan oh! Thief!
O, sa dok? Da? Ano si problema? Di man ko kawatan, ma'am. Sir, para ni tan-ana ko siyang mga duwaan. Angel! Kuya! Mavis? Unsa naman sab niya? Di kuwag na akong manghod, ma'am. Sir! Tanawa na gud na ang ilang gisilob, mami, oh. Didi, hugog silang tan-awon. Nya nagdapat silang sako. Ila dyan kawaton ang ako mga toys. Ah, Mavis, igo na. Mga bata, pasensya na mo sa akong anak, ha? Wa man ko mangawat, sir. Di man ko kawatan. O Inday, nahibaw ko. Nahibaw mi. Maong pasensya na. Ah, dali na, Angel! Oo, kuya. Ah, pasensya na, ha? Oh, may snacks para ninyo. Oh, salamat, sir. Dali na, Angel. Dali na. Babies, that was not okay. It's never okay to accuse someone. Sila man, bi. Dapat di siya mapatakagilabot sa akong mga toys, kaya di man iya, ha. Mami, Daddy, next time pa. Ato na lang ta sorry sa mall, be. Ayaw din ni sa park, kay daghang beggars din ni. Mavis? Sige na, sige na. Ipusan na ning imong mga toys. Kaya magulit ta ron. Adto lang ta mag-dinner sa bahay. Mas maya pa. Oh, Maven. You help your ate. Okay, mami. No, I'll do it. Just don't touch my things, Maven. Okay? Okay, ate. Wow! Kagwapa jud nimo, oy. Angel Marvy, oy. Ang ayang kay kasi mong white dress, oh. Wow, ate. Hala, kadagkan ni mo dolls. Ka mga kwapa nila. Ano ni amang ka? Ato na kasi mga bed, oh. Tan-aura ka ni ko sa imong mga toys. Sa imong mga dolls. Yan na maibog man kaining ako mga toys. Papalit nilang mamig daddy. Ayaw hilap din ako mga toys. Bitaw, tinuod man ang akong gisulti. Aran dili ka maibog sa akong mga toys. Labi na sa akong mga dolls. Papalit nila ni mami ug daddy. Ingon man si mami nga daghan daw tag bills. Unya, di ba we are sisters? So pwede tang mag-share. Sharing is caring, di ba? Okay, all dressed na mo, mga dolls na ako. Nindot kasad ang inyong mga buhok. It's time for me to take a bath. Sleep na mo, ha? Oh, Maven, ayaw hilap din ako mga dolls, ha? Yes, di. Nisod na si Ate Mavis. Hi, Angel Marvy. I'm Maven. Can we play? While naliko pa si Ate, kita sang mag-play ha. Dali, dali bi. At sa ako ang bed. Ay, nakalimot ko sa akong towel. Ala. Oh, Maven? What are you doing? Okay? Asa man na ni mo doon si Angel Marvin ako? Paror ako kadali, di. Di ba niingon man ko, ayaw hilap din ako mga toys? Mo-play raman ko kadali, ate. Si Angel Marvin pagyud ang imong natripan na? Ang bina... Mubaro lang ko, te. Ang bilis na si Mubaro lang Angel Marvin! ko. Ang bini! Ate, mubaro raman No! ko. Ha? Hala. No! Ang leg ni Angel Marvin na tangtang! Sorry, ate. Look at what you did! Sorry, te. Asa, sorry! Sorry lang? Ikaw dyan manghura ka, ha? Bunalan tikaan ni ako chinilas. Te, ayaw, ate. Ayaw, ate ba? Ayaw. Oo. Asa makapaingon, ha? Dali, dali! Maven! Maven! Mami, mami, daddy. Oh, Maven! Ay, mami. Maven? Maven na naman ka. What happened na? Si ate ay. Ha?
Mavis? Mavis, usa ba na nga? Nausa ba? Gidamang ka sleepers. I'll teach Maven a lesson, Dad. What? Time para good? Time para good? O sa may nahitabo ha? Sulti ra good me? Anak, Mavis. Come here, Mavis. Ang sleepers ni, sulod na sa steel ni mo. Og dili ka na ibunal sa imong sister. Unsay nahitabo, Maven? Si ate, manggod, mami. Oh, ansay ako? Kana si Maven, mami. Kulit kaayo. Giingnan na siya nga dili mangilabot sa akong mga gamit. Mangilabot jud siya. Ikuha ang akong Angel Marie. As a result, naputol noon ang leg sa akong dal. Maven, tinuod ba nga giguba mo ang toy sa imong ate? Daddy, no, it's not true. Nibaro ramang ko ni Angel Marvy, pero timan mo sugod si ate. Iyang kikrap si Angel Marvy. Og, mauto. Gibira man pud nimo. Mao natangtang ang leg ni Angel Marie. Nagisi pa jud ang iyang dress. Ang angpi. Sa sunod, ayaw lagi pa pangilabot sa akong mga toys. Mavis, enough. Nansa man ka? That's your sister. Bisan na, mami. Kapila man ta kaing na ha? Nga dili maayo nga dawaan nimong imong own sister sa imong mga toys. Ang mami. Dili man na siya kay bawo mo amping og mga duwaan good. Nya, magugaw-ugaw pagid sa akong mga toys. Mavis, anak, abi ni mo, ang mga toys na imbento, aron makahatag og kalipay ninyong mga bata. Ug dili kay, aron mag-away mong managsuon. Maven, sige na. Say sorry to your ate na. Sorry, ate. Mavis! Ako na, mami. Anak, Daddy, unsaon naman lang ni akong Angel Marvy. ay nagkabala ka. Ayaw na pagmugot. Si daddy na'y bahala di Angel ni mo. Ayaw na lang, dadoy. Naputol naman jud niya iyang leg. Nga, nagisi-gisi pag yun ang iyang sinina. Basin kung imo pa ni siyang i-fix, masamot nakabati siya tanahon. Anak, dahalan ka na. Duaan ra. Imo ganing sister. Madlok ng musod ining inyong kwarto, tungod ni mo. Masauki noon, Dad. Araw na mangilabot sa akong mga toys. Kulit magugkain na si Maven good. Maybe, that's not okay. Huwag ka na matudluin ni mami ni mo. Nga i-treat ni mo ugbad ang imong young sister. Promise, Daddy, that this won't happen again, okay? Maybes? Daddy. O sa pa, dili mayo nga magdinaho ka. Kanagan sa mo mga toys. Tanawar ko ng imong kabineto. Ang uban dili, tanawa. Wa pa ganin mabli. Libaw ka kung sa'y maing buhato din eh. Unsa man, Dad? Mas may pang ipanghatag ni nato sa mga batang way ikapalitog toys. Sama pa lang nito mga bigger sa park. O baga ha, sa mga street children. What? No, Daddy, never. Oh, nausap ka. Oh. Gialihan mo ko kunin mo. Anong gialihan mo ng imong kabinet? Ayaw, Daddy, please. Ayaw ipanghatag sa beggars or street children. Please, Daddy. Okay, sige. Kung di ka ganahan nga ipanghatag ng imong mga toys, then share it with your little sister. Dad, no. What? Anak, bad lagi na ang selfish kay ka. O dili makamaong mo share sa uban. Usa pa, imo ng sister. Nganong mo daw ang kaniya? Kini kining dal nga niya pagyod sa box. Kini ang ihatag ni Maven. What? No, ayaw na, Dad. Favorite ako na. Fairy doll. Ha? Kini. Kining usang nag-denim outfit nga dal. Huh? Si Rockstar doll? No, Daddy. O pag na ma-unbox, bago pagkain na. Dili lang kini. Kini na lang kitchen set na lang. Ha? Ayaw, Dad. Ako man ang gamitan for my dolls. Mao ba? Kini lang doctor set, kini. Basin ganahan kang madoktor ang imong magod. At least makapractice pa siya. No, Daddy. I love that. All pink pa, Jude. Favorite na ko na. Mavis. Nadi sad, oy. Ayaw na lagot yung ako mga toys good. Favorite pa rin ako, tanan good. Mavis, mag-istorya na tagtaro.
pili. Karang imong mga toys o ang imong igsuon? Wa ko'y pilion. Mavis, I'm serious. Answer me properly. Imong toys o si Maven? Si Maven, ang akong sister. Naa naman din na. So sige na. Pili na og toy nga imong ihatag sa imong sister. Okay. Anak na lang, Daddy. Uy, wow! Dahil nga nagka-yellow ang gown. Ganahan si Maven, ana. Dili kining dahil, Dad. Kining iyang pet nga dog. Ha? Kanang gamay kayong dog? Nindot pang good. Awa, cute kaayo nga dog. Magustuhan lagi na ni Maven. Mavis, sa kadaghan sa imong toys, kinilang ang imong ihatag sa imong sister? Mama ni bagay niya. No, Mavis. I'm warning you, ha? Dili ka gani mo share sa imong sister sa imong mga toys. Your mommy and I will never buy you one. Daddy, no! So decide now. Pilii og dal ang imong sister imong ihatag. Don't be too greedy with your toys, Mavis. Please lang, para nas imong sister. So pilia ang nindot gadal. Haba? Daddy! Mami, ani lang ko slipa. Di lang ko sa among room. Madlok ko ni Ate Mavis. Nganong madlok man ka? Pasin masuko na sad siya nako. Pero nagsorry na kaniya, di ba? O laki, pero suko man gapon siya. Maven, nak. Pasensya na lang ang imong ate Mavis, ha? Wa niya tuyo nga masuko. Siyempre, nabali ang leg sa iyang dal o nakisi ang sinina. Bisan kinsa naman lang siguro masuko yun. Pero that doesn't mean nga masuko na siya nimo forever. After all, she's your big sister. Pero mami, nganong ingon anak man si ate? Nganong dali man kay siya masuko nako kung nilabtan na nako ang iyang toys? She's so greedy and I don't like her for that. Lain kay si Ate Mavis, murag dili mi sisters, mami. Nganong ingon anak laki siya? Di laki siya pahuwam sa iyang toys nako. That's just how she is. Love lagi kayo niyang iyang mga toys o iyaning inampingan. May pa si ate, dakan kay toys. Maven, don't tell me nang luod ka namong daddy ni mo. Ngawa kay ka namo paliti og toys. It's not like that, mami. I know. And we're sorry, anak. It's just that daghantang bills nga bayranan. Sama sa kiingon ko nimo, duha na gud mo. So, syempre, you have to consider things. Ang inyong school, ang ato expenses din sa bahay, o upan pa. Nakasabot mong ko anak, mami pa. Thanks, anak. I know you're matured enough to understand. Pero, nag-expect ka ni daddy ni mo nga dili mag-iningon ni anang imong igsuon. She should share kay sisters good mo. Lucky, pero... Come in. Hala, mami. Look who's here. Ate Mavis. Oh, yes. And she has something for you, Maven. Ha? Here, imo na ning akong Santa doll. Wow! Wow, kagwapa niya. Naka-wear og red Santa dress. Imo na. Bagay na nimo. Ya, hapit naman pud ang Christmas. Early present na lang ako nimo, Maven. Tinuod, ate. Imo ning ihatag nako. Thank you. Thank you, ate. Wow! Thank Oy, you. gusto na ko makita. Ya, magaksanay mong managsuon. Unya, Happy. di lang data mo appeal, daddy. Of course mo appeal. Group hug! Oh, I love you, mommy, daddy. I love you, Mom, Dad. We love you more. Our dearest Our daughters. dearest daughters. Dad, enough! Dynamic ka ginawa ko. Basta ha. Okay na mong duha, ha? Ay, yes, Daddy.
Basta maybe na. Promise me. You'll take care of her. My Santa Dal. Yes, ate. Promise. Oh, wa na'y away ha? Yes, Mommy. Sige na. It's bedtime. Late na. Bitaw, klase pa ninyo ugma. Maven, ato na kamatog sa room ninyo ni ate ninyo ha? Yes, Mommy. Good night, Mommy. Good night, anak. Mwah. Good night, Daddy. Good night, Maven. Ate Mavis, dali na, ate. Sige. Una lang, Maven. Masunod ako. Pabutan ko dito, ha. Pwede na rin ni mo duwaan ang ako mga toys while waiting. Basta ayaw ha. Really, ate? Yay! Yes, ate, promise. Sige mag-wait ko ni mo dito, ha. Thank you again. You're welcome. Yay! Nanong nagpabilin pa man ka, Mavis? I need to tell you something, Paman Daddy. Mami. Agoy. Murag may importanteng pakisultihan na mo ang among panganay na. Unsa man ha, Mavis? Mami? Daddy, dili pa hapit naman na akong birthday? Na ako'y special request. Special request? Unsa man ha? Pwede kuha na like cake? Ha? May mo bagong way birthday cake? Usaw mo rin pag-wish. Ay, di man sa tinuod good. Unsa? Uy, kailangan mutuo ka aron mag-grant ang imong wish. Ay, shortcut na lang. Ha? Mavis, what do you mean? Instead of birthday cake, ang ako na lang paborito nga dal, Mami, Daddy. Katong atong gitan-aw ba sa Toy Story good? Remember? Katong medyo pricey pa. And more toys for my birthday. What? Mavis. Sige na, Daddy, Mami. Please. Agoy, Daddy. Murag ma-corner manggit kas imong pangani ini. Oo niya, si Maven. Oh, palitan po ninyo si Maven, Dad. Ma'am, sige na, please. It's my birthday after all, right? More na ang akong request instead of cake or big celebration. Okay. Please. Will you promise to be a good ate to your sister? Of course, Mami. Unya, di magpatuyang ha? If we say nga stop na, kay wa na tas budget, kinahanglan mamina og musunod ka ha. Dili kay magtantrums ka. Yes, Mami. I promise. Dad, Oh, okay. Okay then. Sige. Yay! Thank you, Mami. Daddy. anak ka. Sige na. Katog na kay klase pa rin mo ugma pohon. Yes, Daddy. Good night, Mami. Daddy, I love you. We I love you too. Really, Mavis? Mag-birthday shopping ka later after class? Yes. I am so excited, Harry. Yaya, good ni mo, good. Pinanggaman kay kasi mo mami daddy. Of course. Eldest ka ko. And it's my special day, you know. Ako, Desa? Huwag man naman na imong birthday? There will be no party, ha? So, dili ko ka-invite ninyong ako mga friends. And that's because you choose toys over a party celebration? Boring na si cake party, oy. Daghang kids. Daghang mahuwam sa akong mga toys. Anong love man kayo ni mo imong mga toys? Because they are mine. And what's mine can never be yours. Diba, greedy naman kay ka, anak? If dili ka makamao nga mo share sa uban? Yan ako, mami. Bad ko nun nang magdinao ka sa imong mga things na to sa uban. I don't care. Ay, sige na, oy. I'd better hurry aron nga makabalik na ta sa tong klase. Aron dismissal na dayon and we'll go shopping soon. Yay! Dili kay ka-excited sa? Sige, bye na, Harry. Yes, we're here! Let's go, ate. Oo na lang ko ni mo, Maven. Ops, Mavis. Dili ha. You go with your sister. Bitaw, Ate Mavis. Okay, let's go, Maven. Tana, ate. Wow! Daganang toys. OMG! Here it is! Fairy
Yan naman. I found it! Mao ni ang dal nga gusto na akong anang inyong i-gift na ko sa akong birthday, Mami, Daddy. Mao ni. Medyo pricey gito, Daddy. Sige na, Daddy. Mami, palitan na pa. Ano, wa ko mag-expect na ingon ini di ka mahal. Kiring maong duwa. Nak, balikan na lang nato. Pangita lang sa og medyo... What? But you promised me. Oh, lagi. Pero, nak, Bisan di na ako ni mo regaluhan sa Christmas, Daddy. Sige na ba? You buy this na ba? Mavis, miingon na si Daddy ni mo nga kuwang ang atong gidang kwarta. Biyan na sa tong budget ang price ini nga dal. Dili kay sa pagkakaroon. don't worry. Balikan na bitaw ni nato. Anak, balikan na to ni. Kung makasweldo na sa daddy. No. Dili ko masagot, Daddy. Limited edition na rin, Daddy, Mami. Sige na, ibalik na na. Mangitatag mo barato lang. Abi na, be. Ay, no! Ako ni! Dinali na ko buhian! Mavis, that's enough. No! I want this badly! Mavis! Let's go, Mami. Pasagdan na po siya. Maven, take care of your sister. Mami! Daddy! Don't leave me! Be okay na. Okay raman good. Kalitan bitaw gyapon ka next time. Birthday na ko, pero huwag ko nila palitis akong gustong regalo. Feel na ko, muna niya ang pinakasad na akong birthday. Ayaw sa kasultian na ate, uy. Kuan na lang, aron dili ka masad. Gusto ka mag-play na lang ta? Bisan unsa, basta imo lang ganahan. Play? Oo, mag-play ta. Okay, sige. Mag-play ta og hide and seek. Mutago ka. Nya, dayon. Dayon, ayaw na pakita na ko. Kay naanoy na ko nimo. Si Mavis. Ngano din ingon anak ka na ko, ate? Nganong murag di magkaganaan ako as your playing mate? Dili ko ni mo love. This is not about you. This is about my doll nga palitan nila ni Mami Daddy. Ingna lang cute ka mas love ni mong imong toys. Kaya na ako nga imong sister. Pero ako, ate, love, kaayo di ka. Bisan sige ko ni mo awayon o di ka ganahan ako. Maven. Yes, I'm transformed. Thank you, fairy godmother. Mao na ni ang adlaw nga akong gipaabot. Ang adlaw nga mo grant ko og wish para sa usa ka bata nga nag-birthday karon. And that's you, Mavis. Oh, ka-peaceful niyang natulog. Time to wake her up. Mavis! Mavis! Wake up! Good morning, Mavis. Happy birthday! Thank you. Wake up! Time to celebrate. Kisamang ka. Kayak ni mo. O kaputi si mo sinina. May wings pa gyud ka. Of course. Huwag ka makailan ako, Mavis. Wait. Pareha lagi ka og nang sa kong... Angel Marvy? Ikaw ni? Yes, that's me. Sure? Ikaw gyud ni? You know what, Mavis? Grateful kaayo ming imong mga toys kay imo gid ming giatiman o gilove. May paka, Angel Marvy. Grateful. Pero sila si Daddy o si Mami. Masuko nga gilove o giprotect na ako ang ako mga toys. Overprotective ra kuno ko. Oh, why the sad face?
Ayaw na kaguol, Mavis. Birthday ba yan mo? Gani. Pero wa ko nila paliti sa gusto na kong gift for my birthday. That's okay. Wa man kay gift gikan karon sa imong parents, pero do naman sab kay gift gikan ako. What do you mean, Angel Marvy? Yeah, you heard it right. Naa kay gift. Og ang akong gift nimo usa ka power. Power? Unsa ka power? Ambi ang imong hands. Akong hands? Nga naman. Basta, ambi lang. Blessed are your loving hands. Sukat karon, tanan nga imong magunitan, mamahimong duaan. Huh? Kanahan kag ingon ana nga powers? Mavis? Oo, Angel Marvy. Ganahan kay ko. Kung mao, matuman ang imong gusto, Mavis. Matuman. Happy birthday, Mavis. Morning na. And it's finally my special day. Yay! Happy birthday to me. Happy birthday to me. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to me. Ninduta sa akong dream. Uy, tinuod ka to. Nagyatagan kong powers ni Angel Marvy. Ni ara si Angel Marvy sa akong tapat. Hi, Angel Marvy. Good morning. Ka-beautiful gid nimo. Uy, B, ilisan ta ka og new dress, B. Hala, ang bed? What happened to the bed? Nahimo naman ning dako nga sa babida? Angel Marie? O sino tapo? Nga nang nagka-red dress naman ka? O nausap na sad ang imong naong? Hala, dili na ikaw ang Angel Marie nga akong dal. What happened here? Tinuod ka itong akong dam ko? Nga ingon si Angel Marvy. Anything ko no nga akong hikapon, mahimong toy. Oh, B, akong suwayan, B. Kining akong nightlight, akong hikapon. Nahimong dal? Kining akong slippers, B. Wow! Nahimong laing klase nga dal. Ilang kanindot. Tinuod yun. Nga bisan unsa nga akong hikapon, mahimo siya toy. Morning, Ate Mavis! Happy birthday! Look, awaon, ibuhatan ka greeting card. Maven? For you! Alo, naunsa nang imong bed, Ate Mavis? Nganong nahimo ng salbabida? Where's your bed? Mami! Daddy! Maven, quiet. Maven? No! Si Maven! Nahimo siyang dal! No! Dili! Maven! Maven! Maven, wake up! Please be back! Maven! Alright, andam ng tarang handa para sa birthday girl. Wow! Kasayo kang nag-andam sa kong mister. Of course. Oh, mami, asaman, prepare na nimo nga itong surprise gift for Mavis. Of course! Ako pa. Here. Pero daddy, sure yun ka ini? Nga ihatag nato ni Mavis? O ganang dili man ma-sure, ha? Nga gipalit naman na nato og naka-wrap na. Mahala sa din ni daddy, uy. Isus di mo, mami. Kausar mo birthday ang bata sa usa ka tuig. Ayan mong gudog sinusin. You know? Ako? Magselos? Unsaon? Ang ako ba? Okay, you say so. O sige na, tawagan na ang mga bata. Okay, lala sige. Lingko na diha, mami. Mm-mm. Mavis! Mavin! Dali na mo mga anak! Breakfast is ready! Come out now! Maven? Maven, wake up! Maven! Huy! Balik na si Juan pagka Maven pa! Angel Marvy! Angel Marvy! Please help me! Hi, Mavis! Happy birthday! Angel Marvy! Tinood ko dito ang akong dream? Yep, super true. Look what happened to my sister, Angel Marvy! Nahimo siyang dal! That's right. Di ba ganahan magag-dolls? Aren't you happy nga nahimo imong sister og doll? What? No, of course not! Nahimo duwaan ang akong sister!
Angel Marvy, kung doon ako'y powers to turn anything into toys, doon naman sa ko'y powers aron nga mabalik sila into real things, di ba? Or sa case ni Maven, mabalik siya as tao? Ay, hala. Mura dili ba na-appeal sa imong powers, Mavis? Unsa? No! What do you mean? Angel Marvy! Usa ka gunit equals usa ka diwaan. Mo na ang imong powers. O kung mahimo na sila, Noy, dili na sila ma-change. So, forever na nga mahimong dal si Maven? Unsa? No! Mavis! Where are you? Maybe na na. Uy, hala. Kitawag ka sa Dali naman, mga dali. mami o daddy. Dali na mo sa dining table. Atuan sin ako sila si... Surprise, Mavis! Happy birthday, anak! Wow! Thank you, Daddy, Mommy. Baby, pag-aksay ko sa akong birthday girl. Oh, nasa ba? Iisam ko nimong imong arms. It's okay, Daddy. Uwa pa ko kaliko. Okay ra nak. Naibaw naming baho ka. Bebe, si Mami na sab. Mohag o kiss ko ni mo, be. Happy birthday, anak. Look what your daddy have prepared for your special day. Nagluto ko sa imong mga paborito, Mavis. And yes, there's a cake. Kaya nga nung dili, di ba? Birthday good sa akong panganay. Ingan bitaw ko ninyo, Ma'am, Dad nga. Dili na lang maghanda, pero thank you, Daddy, ha? I love you. I love you too, anak. Wait ha. Kaya mas Maven. Ako sang gipaligo og una, Dad. Oo ba? May noon. Aron, magapamahaw na ta. Sigurado gyud ko, nga tanan akong giluto inyong magustuhan sa imong manghod. Mao gyud, Dad. Dagan lagi ka giluto. Wala lang ka nag-effort, Daddy. Ikapoy na noong ka. Kapoy? What's that word? Si daddy nimo kapoy yun. Kalimot ka nga Superman si daddy ninyo. Anak, this is your special day. And so, we really wanted it to be special. And speaking of special, niya pa mi special surprise nimo. Unsa man na, Dad? Charan! Gift? Hala, ang akong paborito! And we already unwrapped it for you. Si daddy ni mo excited man kaayo. Wa na makapaabot while waiting. Yan ang giablihan. Aron ko no makita dayon nimo. Do you like it? Wow! Inyo kang gipalit ang dahil nga I asked you to buy? Yes, Mavis. All for our beloved daughter. What can you say, anak? Do you like it? I love it so much, Mommy. Thank you, Mommy. Daddy. Thank you. Why are you sniffing? Are you about to cry? Asas. Kaway angay sa mong baby damulag, uy. Bitaw, Mommy, Daddy, thank you gid kaayo for the surprise. You really made my birthday super special. Thank you. Thank you lang. What the second round of hug and kiss? Ito, dali nak be. No, Mommy, Daddy, ayaw na. Mavis? Unya na lang og magkaliko na ko. Sige lang, good. Once again, anad na miss imong baho. Humutgyapon ka para namo. Mavis, come here. No, lagi, Mommy, Daddy, no. Madagno. Mommy, i-corner si Mavis. Okay, here we are. Group hug! Mommy, Daddy, no! Mommy! Daddy! Ako sila nahikapanog! Nahimo silang dolls! No! Mommy! Mommy, Daddy! I'm sorry! It's all my fault! Unsa may akong buhaton ron? Bahala nagpasuko si Mavis nako. Wadto ko sa ila. Silingan ra bitaw mi. Nananghid po kog tarong nila ni Mami ug Daddy nako. Dapat najud ko sa iyang special day. May handa man o kay BFF gud mi. Dola ko sa ila. Mommy! Oh. Daddy! Hello. Si Mavis man ron. Ano nagilak man siya? Unsa kini tabo? Magdali ko.
course. Oh, imis magod na ako ang special day sa akong best friend. Pero nga naghilak man ka. Nga nagatubang anang mga dolls nga lalaki o babae. Diya sila mesa. Anything wrong? Harry, I have something to tell you. Pero please, tell me you won't tell this to anyone else. Ha? Unsa man na? Promise me first. Okay. I promise. Ano di ay? I turned my mommy, daddy, and my sister into dolls. What? Ayaw ka na pag-joke? Okay, angay. Oh, lagi ko mag-joke, Harry. I'm telling the truth. Tanawa, kining dolls kinasa kong atubangan. Sila si daddy ni o si mami o si Maven mausap. Tuwa sa kwarto. Akong gibilin. I touched them and they turned into toys. What do you mean? Nga, do na kay powers? I don't know how to explain, pero yes. Doon ako'y powers nga gihatag ni Angel Marvin ako as gift. Kinsa masana si Angel Marvy? Ang akong angel doll. Mao ba? Kuya, wag ko nimo. Kanya, unsaon man iniron? Unsaon man nga mapabalik nimo ang imong family into human? I don't know. pero I know someone nga makatabang na ako. Kinsa man? Ikaw, Harry. Please help me. Ako? Ano ako man? Cause you're my BFF. Please, Harry. Help me, please. What help do you need from me? Tabangi ko nga makitaan si Angel Marvin. Pero unsaon man? Help me find her. Let's keep on calling her. Ha? Sige na, Harry. Oh, okay. Angel Marvin! Please! Pakita na mo! DJ Kanina Lax naman tayo Relax. tawag ka ng imong Angel Marvy. Oy, huwag man dyan mapakita. Don't stop, Harry. Maybe stop it. Basit, di na siya magpakita tungod na ako. Huh? What do you mean? Basit magpakita na siya nimo kuno ako. Maragsak to ka? Sige, uli na kaw. Wow, kaharsab ni mo'y. Nag-effort pa ko gani din aron nga mo celebrate sa iya birthday. Yung abugo na hinoong ko. Unsa pa man di mong tuyo? Birthday man nimo, di ba? Di nakayanda. Oh, lamig kay mga food, di ba? Dayon? Tila ko nimo pa kanon. Grabe siya, oh. Sige. Kao na diya, bisan mo sa imong gusto. But be careful ha, not to touch the dolls on the top of the table ha. Okay, madam. Sige na, pagdali o kaon. Aron nga, muli na dayon ka, aron makapaday na kung tawag ni Angel Marvy. Dili ka mahadlok, ha? Huh? Ikaw raman din usa. Harry, nothing scares me more than the thought nga di na mabalik sila si Mami ug Daddy ug Maven. I want my family back. Maybe. Angel Marvy, ako na lang usa. Tuwa na si Harry. Please, gawas na pakita na nako. Angel Marvy. Hi, birthday girl. Hi, finally. Why were you looking for me? Look what happened, Angel Marvy. Oh, sila si Mami ug Daddy. Nahimo silang dolls. Oh, wow. They look good together. Oy, ang cute. Ang say cute. Nahimo man sila mga duwaan. Angel Marvy, marag din ako ganahan ini akong powers. Please, kuha ka na ako ug ibalik ang akong family. What? Why? Di ka ganahan ginahimo silang dolls? Dili. Tao sila, Angel Marvy. Ako silang family. Pero love man kayo ni mong imong mga toys. More than your family, di ba? No, that's not true. I want them back. Please, bring them back. I'm begging you, Angel Marvy. Oy, hala. Di man ingon anak ka sayon, Mavis. Unsa? Abi na ko gift ni Angel Marvy. Curse man di ay ni. Unsaon man gid nako pag-explain nimo ha? Ikaw mangkwit, you should have been more careful. Well, pwede man nga mawa ang imong powers ba, pero in one condition. Condition? Yeah. Abi ni mo, Mavis. Usually, what happen is, among hatagan og powers ang mga bata, aron maka-learn sila og lessons. Lessons? Lesson. Important lesson. O unsa man ang important lesson nga ang anak ko makatunan, Angel Marvy?
Kung imong mahuna-huna, ma-realize og masabtan ang tinuod nga kahulugan sa pagbaton og mga duwaan, mawa ang imong powers. Unsa? Naglipog ko, Angel Marvy. Well, you'll know it when you know it. Ay bala ko sa buti mong ipasabot, Angel Marvy, about sa important lesson. Pero nang ibalik-balik ni Daddy, nga ang importance ko no sa mga toys, mao nga makahatag ni og joy sa mga bata, og dili kay mag-away na noon sila, og nga mas sad, og mas mahappy ang mga tao, labi na ang mga bata, kung mo ning i-share sa uban. May point ka. And you are correct. Yay! O, diba? So, Angel Marvy, ansa na? Kuha na ni akong powers. I don't need it na naman. You're on it, Mavis. Pero, kuwang. Kuwang? Unsa may kuwang? Diba niingon ko, kung imong masabtan og ma-feel ang importance sa duwaan, mawa ang imong powers. Pero, I already understood, diba? Yes. But the question is, imo gid kahang na-feel wholeheartedly, Mavis. O kaya mo kahang buhaton ang important lesson, Mavis. Kinahanglan nimong i-prove, okay? Og, unsaon man ako sa pag-prove, ha? Please tell me. Kinahanglan nga imong ipanghatag ang tanan nimong toys sa imong kwarto, Mavis. What? No! Why? Nahibaw na ka sa tubag, Mavis. As in, tanan yun? As in, tanan gyud, my dear birthday girl. O kinahanglan nga imo ning ipanghatag sa dili pa mahumanrong adlaw. Boxes? Yep. Toy boxes. Dinhini mo ibutang ang imong mga toys nga imong ipanghatag sa laing mga bata. And you have to do this before your birthday ends. Are we clear, Mavis? Okay. See you. Bye. No! Wait! Angel Marvy! Nawa na siya. Ibiyaan lang ko. Unsaon man ako? Need ko na nako nga i-give up ang tanan akong toys o i-share sa uban aron nga mawa ang akong powers. How would I do that? No! Dili ko masugot! Dili mahimong mawa ng akong mga toys! Dili! Pero, unsaon naman lang ang akong family? What will happen to me kung dili na sila mabalik sa ilang pagkasila? I miss them already. O dili mahimong ibaylo lang na akong family sa akong mga toys. So, sige na lang. Ipangatag na rin ako ang tanan akong mga toys. Ako na sugdan sa pagsod ang akong mga toys sa box. Mommy, Daddy, Maven, anila mo lingkod ha. Gipayungan ta mo. Og may gamay nga electric fan sab nga nagatubang ninyo. Aron dili ninyo ma-feel ang kainit din sa park. Wow, BFF. Kadakan ko din yung toys. Yes, Harry. Daghan ni ako mga toys. Daghan jud. Kanang, unsa man ini mo? Nga ipo man yung gidisplay din sa park. I'll give it away. What? Sure ka bang ikaw ni, Mavis? Oh, actually, nagpakita na ako si Angel Marvy. Mo ba? Anya? O mao man niyang sulti. To bring my families back, kinahanglan ko nung akong ipanghatag ang akong mga toys and share it with other kids. DJ Relax, Relax. Mo ba? Anya, bisugot ka. Oh, unsa pa man di ay, mas importante pa man ako ng akong family, Harry. Wow, BFF. Good for you. And I'm so proud of you. Thank you. Tabangin ng kupi? Sure. How can I help? Pwede kang manawag og mga bata aron nga mo duol dinhi o mopili og toys nga ilang ganahan. Sige. Kanara di ay. Sige, manawag ko mga bata. Pero, sure na jud ka, Mavis? O laki, lakulik ha. Sige na. Okay, see you later.
I'm sorry, ako mga toys. I have to give you up. Aron nga mabalik na sila si Mami ug Daddy. Ingon man si Maven. Ang mga bata, na yung mga toys, libre. Awa, Sure mo yun ipangatag? Klaro ba? Klaro mo? hindi tili. Indot O, laki. Sure, hatag rin. Sure, bull. Sige na. O ha, panguha na mo sa inyong gusto ha. Dili o. O ka na o. Sige. Gulang. Wait! Happy mo. Wait! Hey! Oh. Babies, what's wrong? I can't do this, Harry. Hunungan ang inyong gibuhat. Iuli lang ako mga toys. Panguha no. Pero, babies, Lain good. Basta, ibalik na nga inyong mga gipangkuha sa boxes. Klaro. At the toilet. Klaro nga eh. Ayaw na magbalik ninyo, ha? Hindi na ako ipangatang ako mga toys. babies, noon sumang ka. Sorry, Harry. Pero di rin ako kaya. I can't give up on my toys. Ha? Og ikaw, please pauli na sa inyo. Ako na'y bahalang muuli ang mga toys sa boxes. Please, lakaw na. Babies. Nabalik na ako ang ako mga toys sa boxes. O, si Harry, nakaulit na sa siya. Mavis, unsa pa imong gibuhat? Hindi na ako kaya, Angel Marvy. I value my toys so much. Dili na ko kaya ipangatag na lang basta-basta sa laing mga bata. Bisan pag dili mabalik nimo ang imong family? Angel Marvy, wala pa laing way. Ay, nimo Mavis. You'll never learn the lesson kung mo resort ta og other ways. Pero, dili man gud na ko kaya, Angel Marvy. Tanawag unsa ng orasa, hapit na mahuman ang adlaw. Remember, dili na mawa ang imong powers kung mahuman ang imong birthday nga wa pa nimo gipanghatag ang imong mga toys. Angel Marvy. Sige ka, kung di nimo buhaton ang kondisyon, pasin magbasol ka, ug mahaya nimo ang mahitabo forever. Angel Murphy, dili pa pwede nga laing toys nilang ang akong ihatag sa mga bata. Kini pananglitan, kining dahon, ako hikapon. Look, nahi mo siya tuwaan. Dili pa pwedeng kini na lang ang akong ihatag. Syempre, dili. Pero toy man gihapon ni, di ba? At least, makashare gihapon ko. Mavis, unsao man nimo pag-learn sa lesson kung dili nimo i-experience ang tinuod nga kahulugan sa mga duwaan nga naa nimo. O kung dili nimo i-share sa uban kanang imong ipanghatag, mga sobra man na. O ang mga di nimo ganahan. Usa pa, daghan kay kagduwaan pero ang uban, baliwa naman nimo. Unya imo lang sayon-sayon nga ipanghatag, pero ang mga duwaan nga importante gid nimo, di nimo kayang i-share sa uban. Lahi manggod na. Ako manggod na tanan, o gifts na sa akong mami ug daddy. Sige, ikaw. Kung di ka ganang musunod, kining imong mommy, daddy ug Maven magpabili ng dolls hangtod sa hangtod. So pagpili, imong toys or imong family? Few minutes more, Mavis. Pasagdan una ti ka nga makahuna-huna. Pero ayaw pagdugay ha, Mavis. Time is ticking and your family is at risk. I'm sad. Og naibo ko sa family nga nagduwa o. I miss my mommy and daddy. And my sister Maven. Ay. Okay, Angel Murphy. I will let go na of my toys. Psst, bata! Oh, toys oh. Inya na ni. Pasensya na ganina ha. Nakalitan lang ko. Kuya, tanawan, hindi kayang toys na ihatag, oh. Salpa ko. Anong dumatay na yun? Yari gyapon ng bawiyon. Dinalaki na ko bawiyon, promise. Inyo na gyud ni. Inyo na gyud. Tinuod, dili na ni mo bawion ka na mo. Oh, imo na. Thank you! Yay! Nanakoy bagong dawaan, kuya. Salamat ha. You're welcome. Mavis. Tawagan lang ko niyo og Mavis. Friends na ta ninyo, ha? Tawagan sa ninyo ang ubang mga bata kaw. Dagan pa ko mga ihatag nga toys nga tuwa sa box. Ay, sige! Sige. Niyan ako sa
among bahay ug nahatag na nako ang tanan akong mga toys. Hi, Mavis! Angel Marvy? Oh, ansa na? How does it feel? Makahappy, Angel Marvy. Unya, imo na bang na-feel ang importance of sharing your toys with other kids? Yes, Angel Marvy. Good. Relax, I'm happy for relax. you, Mavis. Naka-realize na ka. So that means Mawa ng akong powers, Angel Marvy. your wish is my command. Yay! Thank you, Angel Marvy! Congratulations, Mavis! Nindot kay kag na-learn nga lesson sa imong birthday, ha? And remember, permi na kang mag-share. Yes! Yes, Angel Marvy! Asha, my task is done. Adto na ko. Ay, wait, Angel Marvy. Unsaon man pagbalik sa akong family sa ilang pagkatao? Hala, wag ko kayo bawon saon. Oh, unsa? Pero di ba ingon ka nga kung makatun ako sa akong lesson, matransform ng akong family? Di ba mo akong giingon nga mawa ang imong powers? Unya, unsa man ang akong family? I-figure out na lang. Ay, husto, di ako ihatag ni mo. Di ba? Imo ni? Oh, dawata. Bye! Ang birthday card nga gihimo ni Maven para nako. Dear Ate Mavis, ikaw ang akong pinaka-favorite nga playmate in the whole wide world. I love you. Di na ta mag-away, ha? Happy birthday! Love, Maven. Maven, ako sad. Loved ka. Sorry ha, nga nahimo kong greedy. Akong wish akong birthday nga unta. Unta, mabalik na muna ako. I love you, my family, and miss you. Mommy! Daddy! Maven! You're back! Kay Dayman Daymi. Di ba, padong na tamangaon sa imong handa? And it's good nga ni Ana si Mayfen. Gutom na ko, ate. Mangaon na ta na. Unya na ta manganta o birthday song. Inikhuman o kaon. Happy birthday! Happy birthday, Mavis. Ang butan na bata, malipay magdulag. Ang butan na bata, hinanay binangga. O kini mga bata, wag sa mga natapos itong asoy ninyo. Ning sibnaw na nga naguluhan, budget action din nilang sa mga asoy ni Kuya Gulyat kinita na dalit na to sa RMN Drama. Nga bata, ni tatay mo tuman.